Pananglitan ang imong amo ni hatag og sobra sa 13th month pay. Pwede ba niyang bawion? Nakahayron ang imong amo og bag-o nga legal consultant na brief ang imong amo nga obligado ra ang employer paghatag og 13th month pay. Pero ang imong amo naghatag na og 14th month pay. Mas taas nga benepisyo ikumparar sa 13th month pay. Pwede bang maingon ang imong amo, mga empleyado, taas na may dahil kong hinatagan ninyo? Alkansi ko na, ako na ning bawiyon ha. Ang sobra, 13th month pay ra ang akong ihatag ninyo. Pwede ba? Ang tubag dili na. Ngano? Sumapa sa Article 100 sa Labor Code. Gidili kanang gitawag og pag-diminish or pagpaminos sa pribilehiyo o compensation sa empleyado. Kay nahatag naman na sa amo ang mas labaw nga benepisyo sa 13th month pay, di na niya pwede pa nga bawion.